sa tulo ka temptation na overcome gyud ni Jesus ang tanan. Gamit, unsay gamit niya? Ang pulong lang sa Ginoo. Ngano man nga ang mga tao ulipon gyapon ni Satanas. Ngano man nga bisan ang mga believers kanang mga magtotoo na, ano man nga gapos na gyapon sila ug oppress sa puwersas kangitngit. Kay tungod ang puson nga nakailad si Satanas sa kalag sa tao aron kini mahimong atat sa kalibutan. Imagine mo dili gyapon sila makahawas no sa gapos sa kangitngit tungod kay maski wa na sa kangitngit pero kailang kalag atat sa gyapon aning tawhanong pagbati ginakaibugan nga sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tao. Mao na nga nagapuyo ra gyapon sila nga dili madaugon. Unang Juan 2:16 ingon ni Juan, kay ang tanan nga kalibutanon nga gipangandoy sa tawhanong pagbati nga ginakaibugan sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tao dili gikan sa amahan kundi dili gikan iya sa kalibutan. Okay, tao to last of the flesh, kaibog sa unod. Mao ang tinguha og craving sa lawas kanang pagkaon, food, drinks, and even sex. Mao man ang mga tawag sa atong unod. Ito pa, lust of the eyes, no? Kaibog sa mata kanato makita ba? Ni atong mata usahay gusto nato tinguha o na lang tanan makita. Kay naa siya, dapat naapog ka. No, so ang kagustuhan nato nga makuha ang tanan gina-offer sa kalibutan, malay, sakyanan, mga branded na mga sanina, bag, suduban pang material nga butang sa kalibutan. Unsa pa kining pride of life, kining garbo sa kinabuhi, pagka-obsess nato sa atong status ba kanang tinguha nato nga mulabaw dito sa uban, kita mapildi. So kining tulo ka butang nga gi-offer sa kalibutan kay Satanas ni. Mao ni ang mga temptasyon nga giatubang ni Jesus pud sa dihang magsugod na siya sa pag-fulfill sa iyang assignment. Ni-go to siya og temptation, the same temptation nga giatubang natong tanan. So imagine mo na si Satanas mismo ang niabot aron i-offer ang mga butang, no, nga gitinguha sa kalibutan dinha sa Jesus. Pero madaugon ang atong Ginoo. Mao na dapat madaugon pud ka. Imani nga sa tulo ka temptation na overcome gyud ni Jesus ang tanan. Gamit, unsay gamit niya? Ang pulong lang sa Ginoo. Ang Yahweh para sa atong kagawasan, sa tuwang personal na pagkaulipon, mao ang kamaturan. Pagkakita nimo, kay kung makita nimo, makapalagan nimo ang kamaturan, makapalagan pud nimo ang tinuod.